Pito ka kutsara nga suka sa tuba ug duha ka kutsara nga kamay nga pahilis, no? Human sa imong pag-inom mo ni tirada mga guys. Mga lutahan imong tiradahan, no? Imo kini siyang batasanon hantod nga ikaw maulian sa imong pagpasmo sa kusog, no? Once nga ikaw nga pasmo sa kusog, daghan ka imong bation, magkurog imong lawas, magluya imong lawas ug tanan parte sa imong lawas maapektahan. Mga guys, huban nimo gipabugnaw ang 7 ka kutsara nga suka uban sa 2 ka kutsara nga kamay. Ha, mga guys, kini ang pinakadabis nga tambal sa pasmo sa kusog, no? Kinahanglan ang mga tao mga guys, dili kay magpalabig hindik kagikan sa uma, gikan sa paglaba ag pagsagob og tubig ug unsa nga mga bugat ang iyang gialsa, gikan sa pagduwa og basketball unya paghuman ng himasa, no? Open ang iyang mga skin. No, mo na ginaingon mga guys nga pasmo gisa sa kusog kay init pa kay ang lawas ni adto na sa bugnaw nga tubig. Mo na mga guys nga magkurog-kurog ang usa ka tawo. Mo ni ang panglunas 7 ka kutsara nga suka nga tuba og 2 ka kutsara nga kamay. Pagkahuman nga mabugnaw ni siya mga guys, mao ni imong buhaton. Mo inom ka og 1 ka kutsara nga tinunaw nga 7 ka kutsara nga suka uban sa 2 ka kutsara nga kamay. Pagkahuman imo siyang imnon. Murag dugos. Nagdugos. Pili nimo siya buhaton mga guys, katulo sa usa ka adlaw before ka mamahaw man ito man hapon, pinakadabis kung ikatulo siya para most effective, no? Tambal sa pasmo. Tambal sa pasmo sa kusog. Ang uban mingon nga Richard Gomez butbuton kay wa ko na ayaw sa imna sa usalang kahigayon. Hantod nga ikaw maulian imo kining buhaton. Pagkahuman mga guys nga human na nimog inom ang usa ka kutsara, mukuha ka diya mga guys ug imo siyang ihiyod sa mga lutahan mga guys, diin na pasmo ka sa kusog, no? Ana mga guys ang tirada mga guys, no? Imo siyang ihilot sa mga lutahan aron pagtambal sa pasmo sa kusog, no? Siya automatically nga absorb sa imong lawas kay tungod ang imong panit adunay mga bangag, no? Ana ra mga guys. Ana ang tirada mga guys, ha? Oh, mo kana ang pagtirada sa mga pasmo sa kusog mga guys, no? Imo siyang ihilot o diha nimo sa salutahan itira mga guys, no? Ana ang pagtirada, no? Ana tanawa ana ang pagtirada mga guys, ha? Sa 7 ka kutsara nga suka sa tuba ug 2 ka kutsara nga kamay nga pahilis, no? Human sa imong pag-inom mo ni tirada mga guys. Mga lutahan imong tiradahan, no? Imo kini siyang batasanon hantod nga